Vlog wala kong bibi. Ay, what's up mga meg? Oops! Oh, what's up yun? Tabon, Ay, kusta, uy. Usa mana? 5. Usa mana? Papel. Usa mana yung papa? Sa mga pa. Kinsa na? Uta na. Uta na. Happy na birthday. Saan birthday? Happy na birthday. Happy na birthday. Si trip ni mo, be? Japan! Unsay nasa Japan, be? Unsay nasa Japan? Unsay nasa Japan ba? Matintin ka na. Japan! Matintin ka na Japan. Matintin ka na Japan. Salamat ka, di ko muna sa camera, Chig. Chig, ako sa Tokyo, ano? Mag-shopping ka, Chen. Shopping. Uy, madagot. Lagi paningot. Ayaw ko na sipon na, Pi. Ikaw na nga yung sipon. Okay, mukha na ng cellphone. Tapos nakukuyaw minsan. Ha? Hey, banana na imo. Tapos ka naman na imo. Tantang batugununan. Patokan ta imo. Ginagawa mo. Saan dapat na imo? Ano na? Ito ba na imo? Hoy! Ayaw ko nag-ubo eh. Ouch! Jupo! Gee, makatintin sa Japan. Jupo! Matintin na, matintin ka lagi. Aywan, abutsi. Matintin na, matintin. Ayaw ko pala. Tin, Tin. Nalipong na ko. Mamatintin, mamatintin. Gee, Japan! Japan! Buwan sa kawas. Kawas. Japan! Mamatintin Japan. Hindi na matintin Japan. Mamatintin ka na. Lahat look. What check Boslan? Ini kay mouse nin. What check mo na? Ayun. Nakabulay tae. Pang na naman. Mama Messi, taling ko si Mami Messi. Ha? Mami Messi, nalitok sa Mami Messi. Nalitok na ni Mama Mercy. Otok si Imo. Otok si Imo. Ako tate. Ha? Ako ka princess. Ako kang princess. Princess kayo. Isa ka nga princess, kinsa. Ako dagan di sa na purse. Wala mo. Ako dagan di sa na purse. Dili man na Ako susuyo the first. dagan di sa na purse. Dili na susuyo the first. Nanok na pula. Ako. Ako.
Kausap ni Hi. Ako kalit sa kalahuman. Natagay. Iling! Iling, mamay! Matagay ko yung cellphone, be. Iling! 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 All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. Okay. Pop goes the weasel. Christina! Hindi ka na mahulog. Pop goes the weasel. Aluhin yan ang Go! Okay. Ano naman ka? Naansa ka? Naansa mo ka, be? Naansa ka, Tenage? Bye.